matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawas sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes karon pisa 3 nimbuhan sa Agosto ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonebi. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa mga balita, mga relief goods gihatag ngadto sa 63 ka mga pamilyang apektado sa sunog. Mga empleyado sa CGSO Iligan gipailalom sa cyber hygiene training. Gregorio Tillots Memorial Hospital ang pagawas og opisyal nga pahayag kalabot sa insidente sa outpatient department. Sa kauluhan, ARC gitahasan ang Meralco nga mag-refund og 9.5 bilyones pesos sa mga customer. Lacson, gibalibaran ang imbitasyon ni Cayetano nga mobisita og inspeksyonon ang flood control project sa Taguig. Sa gawas sa Philippine passport ni Saka sa global rankings. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Israel gipangandaman ang ika-2000 nga anibersaryo sa pagbaptismo kang Hesus sa tuig 2030. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gihatagan og mga relief goods ang 63 ka pamilya nga apektado sa nahitabong sunog sa Purok 1 Barangay Tambakan niadtong niaging semana. Gipanguluhan kini ni Armien Aloro ang head sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office ug Margie Amarga ang City Social Welfare and Development Program Supervisor ang pagpanghatag sa mga relief goods uban sa mga personay sa opisina ni Konsyal Ramel Imburong, ang chairperson sa komitiba sa Disaster Risk Reduction and Management Office, subay sa direktiba ni City Mayor Frederick Siao aron masiguro nga dali maabot ang tabang sa mga pamilyang apektado. Matag pamilya nakadawat og bugas sa family food packs, sa sleeping kits, hygiene kits o mga gamit sa kusina aron na makatabang sa ilaang adlaw-adlaw nga panginhanglan, samtang nagpabilin ang uban sa evacuation center ug ang pipila nagpuyo sa ilang kabanay. Nagpalain usab ang koordinasyon sa mga opisina sa LGU aron mahatagan og dugang nga mga suporta ang mga biktima og mapadali ang ilang pagbangon gikan sa nahitabo. Kini nagpakita sa lig-on nga panaghiusa sa LGU Iligan sa paghatag og dali nga suporta o pag-atiman sa mga biktima sa kalamidad. Gipailawom sa Cyber Hygiene Awareness Training ang mga kawani sa City General Services Office sa miaging semana dito sa Digital Creatives Hub. Tumong sa maong nga pagbansay ang pagpanalipod sa mga opisyal nga account o device pag-ila sa mga cyber threats sama sa phishing o malware o pagpauswag sa responsableng paggamit sa internet sa opisina. Mahinungdanon kini nga lakang tungod kay ang CGSO
ang nagdumala sa mga pondo, kaptangan o critical nga record sa lokal nga kagamanan. Pinagi sa maong kaalam, malikayan ang mga data breach o masiguro ang walay kabag-uhan nga paghatag o mga pampublikong serbisyo gipasiugdahan sa Cyber and Information Security Division o BOSACAD ICTC uban ang suporta ni Mayor Frederick Siao ICT Committee Chairperson Konsyal Thomas Derek Siao, Center for Digital Iligan o Digital Creatives Hub Iligan. Nagpagawas na og opisyal nga pahayag ang Gregorio Tilios Memorial Hospital ni atong Hulyo 29 bahin sa reklamo ni Miss Jerly Namuk. Kini may kalabutan sa iya ang nasinati sa outpatient department. Sumala pa sa review sa ospital, gipaagi si Namok sa standard triads o gihunong ang proseso sa wala pa mahuman tungod kay nagdumili o nihawa kini samtang gipangayo sa doktor ang iya ang miaging ultrasound report alang sa assessment. Gipahayag sa pamunuan sa Gregorio Tilios Memorial Hospital pinagi ni Dr. Richelo Daguman, third Chief of Hospital nga ang pagkalangan sa serbisyo tungod sa kadaghan sa mga pasyente nga giatiman sa mga doktor sa emergency inpatient o outpatient care. Gipaniguro sa hospital ang ilaang lakang nga mapalambo ang paghatag serbisyo o mapamubo ang hulatanan sa mga pasyente. Balita sa kauluhan, gitahasan sa Energy Regulatory Commission ERC ang Manila Electric Company Meralco nga mag-refund sa kinatibuk ang 9.5 bilyones pesos sa mga consumer tungod sa sobrang nakolektang singil sa kuryente niadtong 2025. Sobe sa desisyon sa ERC nga adunay pitsang Hulyo 31, equivalent kini sa 0.3449 kada kilowatt-hour nga ibawas sa bill sa mga customer sulod sa unong kabulan. Ipakita ang refund isip bulag nga item sa monthly electricity bill o gilaumang magsugod kini sa mosunod nga billing cycle. Sumala pa kang ERC Chairperson o Chief Executive Officer Francis Saturnino Juan. Ipatuman ang refund sa oras nga madawat sa Meralco ang opisyal nga desisyon sa komisyon. Gipatinaw sa ERC nga ang refund mao ang bunga sa pagpatarong sa mga singil ni adtong gitawag nga lapse period sugod Enero hangtod sa Disyembre 2025. Niini nga panahon padayon nga naningil ang Meralco gamit ang kanhi aprobadong rate samtang gihulat pa ini ang pag-aprobar sa bag-ong rate sa ilalom sa proseso sa rate reset. Gisulti usab sa ERC nga ihilakip sa kinatibuk ang refund ang interest tungod sa sobrang kantidad nga nakolekta sa Meralco sa naasoing panahon. Hugot nga gibalibara ni Senador Panfilo Ping Lacson ang imbitasyon ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano nga personal nga inspeksyonon ini ang flood control project sa Taguig human ang ilang mga sinukliay o aligasyon. Sa usa ka pahayag gisulti ni Lacson nga mobisita lamang siya sa lungsod kung nahapsay na sumala pa ang flood control project nini. Komedya pa sa senador, dugay na sumala pa siyang wala nakalangoy o basin malunod lamang siya sa baha sa Taguig. Nauna na nga giimbitahan ni Cayetano si Lacson o ang iyang mga sakop nga mobisita sa Taguig aron makita mismo nga natapos na o dili kini ghost project ang mga flood control o guban pang infrastruktura nga iya ang gipasigarbo. Mahinumdumang nagpahigayon si Lacson o kaugalingon niya nga fact-finding investigation sa sumala pa'y mga ghost infrastructure project sa Taguig nga gikaingong gipasulod ni Cayetano sa 2025 national budget. Napasa na usab sumala pa niya ang resulta sa investigasyon sa Office of the Ombudsman. Nagugat ang sinukliay sa pahayag sa duha ka senador human nga gikwestiyon ni Cayetano ang pagtaas sa state of assets, liabilities and net worth o salin ni Lacson. Gipamugos usab ni Lacson nga gikan kini sa iya ang mga lehitimong negosyo sa mga panahong dili pa siya nanilbihan isip senador.
Gikataho nga ni Saka ang Philippine passport sa ika-72 nga pwesto gikan sa ika-75 leading pwesto kaniadtong tuig 2025. Kini ang pinakataas nga pagsaka sa Philippine passport gikan sa tuig 2014. Sa naasong global rankings, nag-una ang Singapore nga naay access sa 192 ka mga nasod, samtang gisundan kini sa United Arab Emirates, sa South Korea ug Japan nga naay access sa 188 ka mga nasod. Sulod sa 20 ka tuig, dako og saka ang United Arab Emirates gikan sa 62 hangtod sa ikaduha nga pwesto. Sa ASEAN, naa sa ikapito nga pwesto ang Philippine passport. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nangandam na ang nasod sa Israel alang sa pagsaulog sa ika-2000 nga anibersaryo sa pagbaptismo kang Hesus nga mahitabo sa tuig 2030. Ang naaso yung pagsaulog gilauman nga pagkatambungan kini sa minilyon ka mga katawhan gikan sa nakalain-laing dapit sa kalibutan. Tungod ini gipatuma na ang working committee nga mao ang mangunay sa pagpangandam. Kini nga pagpangandam giuyunan usab sa mga opisyalis sa nasod sa Israel. Ang nasod pagpangandam gibuhat sa nasod human nga unang nangandam ang nasod sa Jordan kabahin sa ika-2000 nga anibersaryo sa nga paghimuon sa Jordanian side sa Jordan River. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang sentro sa Tropical Depression nga Luis gimanaban ang anak ni mahimutang sa 130 kilometros sa sidlakang bahin sa Kasiguran, Aurora, nga nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 55 kilometros matag oras nga dunay pagkuso-kuso nini nga 70 kilometros matag oras. Apan padayon makaapektar sa nasod nga Pilipinon ang southwest monsoon. Ang Cagayan, Isabela, Quirino, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora, Quezon, Camarines Norte, Metro Manila, Ilocos Region, Central Luzon, ubang bahin sa Cordillera Administrative Region, ubang bahin sa Cagayan Valley, ubang bahin sa Calabarzon, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Antique, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, o ubang bahin sa nasod ang makasinati gihapon karong adlaw. O marag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, pagpanalugdog o pagpangilat, ilabi na sa panahon sa kapunon, kini-epekto sa extension sa Tropical Depression nga Luis, southwest monsoon o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, din sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton musangko sa 29 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:40 ug musapon niya sa alas 6:25 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated. King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan. Sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya nonibi. Magpasalamat og mingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.